Hey, what's up mga kapobre, maing punta guys. So, Pizza di City ron. Adlaw Miyerkules, Miyerkules ba? Miyerkules gid. So, 18 ako taman dire guys. So, ako ang problema ko kay ako ang asawa ug bata nagpa-check up gahapon sa udto daw. O niya, hangtod karon buntag na lang apa ka uli pasikap sa kong anak gilantan magudto ako ang bata niya kuan o ka uli hangtod karon niya ako ang kamanghuran ray nabili dito nasa iyang nasa mamugangan may nagbantay niya basin daw og ang bata na admit kuno kaya wa man ka uli. So uli siguro ko mga unyang gabi siguro sa Cebu. Bahalag din mo human yung trabaho dari. Inaram ng trabaho, di ba? So mga hapon ko muli. Bahalag na biyahe sa barko lagi po. Mag-agatas biyahe sa barko dari. O ni kuan guys. Kuan ron. Kita po sa ito ang kuwan so magtrabaho sa ako kutom kuwan pero nagkuhan ko sa kong silingan kung kuhan usay feedback dito para ma-inform ko diri po wa man gyud sila mo reply ang asawa ko kay ang cellphone siguro nalubat ba o unsa. Trabaho ko guys kay ulay ko niya basta walay feedback ng silingan kung ugangan dito ay pulbaan ba yata yung kauli gahapon pa sa udto ko no to niya buntag na lang ron o pagkauli so kinsa mo tayo nakaila diya sa kuhan diya asa itong hospital sila nagpa-check up paliho ko rin kuhan unsa na kuhan diya kahimtang diya unsa na dagan nila diya mau lagi ni mulang yaw tag trabaho guys nya atong bata gagmay pa di lisod biya-biyaan dali kay masakit ita muna atong update ron sa tuang lifestyle no. So ako na ni upload lang ko para na makita kinsa to nakailas kung asawa diya asa nga hospital to sila kalihog og share ani kay gahapon pa to sila nagpa-check up hangtod karon buntag na lang pagpakauli kalihog og share diya kinsa may ganahan mo share ana ug namoy mga kuan diya mga kasing-kasing og mga batikon